Pakita niyo lang po yung mukha po ninyo. Okay, yun. Sige po. Ayang gabi eh. Mayang gabi, sir. Mayang gabi isab. Sana po, sa may ako maalagad na pod. Ikaw ba itong ganina Unsay si Kuan? Katong nag-kuan ganina, nag-link? Imo hatong account? Imo ni Carlo. Okay. Sige, sige. Sige. sir, akong pangutana, unsa may ebidensya na ata nga ang Katoliko gitukod ni Ginoong Hesus? Number one, sa gisulti ni Ginoong Jesucristo, even the gates of hell shall not prevail against it. Ato ang tawag anang masabtan na kining iglesia ang gitukod ni Kristo dili gini mabungkag gikan sa pagkatukod hangtod karon. Number 2, katong giingon ni Ginoong Jesucristo ba nga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Buot ni pasabot from the time of the foundation until now existido kinang maong gitawag og iglesia. Unya, according sa kasaysayan kanang mga libro nga tawag ini nga factual ba kumbaga kanang maong iglesia ha nga nag-exist from the first century until now mao nang simbahang Katolika. Next question. So kinsa may gisugo niya, sir, nga mahimong leader anang mga simbahan, asa man ta makabasa ana nga Actually, in terms of church history, dapat doon po tayo babasa sa kasaysayan. Kasi ang Biblia, hindi po yung church history. Meron po siyang history, pero kulang. Hindi po siya tinatawag detalyado. So, yung kasaysayan po ng pamumuno ng mga disipulo ng tinatawag ng mga apostol, nag-umpisa po siya sa pamumuno ni San Pedro. Kung titinan po natin yung first century Christians. So, yun, inihintay nila ang desisyon ni San Pedro before po sila mag-create or yung gagawa ng mga bagay na sinasabing dapat paniwalaan po nila. Nagkuan man ko, tinagalog ko. So, kadto. So, nagsugod ang gitawag og pagpangulo sa tibuok tawag ang simbahan, nagsugod kang San Pedro. Pagkahuman si San Pedro na ay gitawag og mga sumusunod nga mo nang giilan namo karon nga mga Santo Papa. Kay ang kana manggong pagka-obispo sa Roma, ang Bishop of Rome mao na ang ilhon nga Santo Papa. Kay naa may tulo ka diocese kaniadto, Diocese of Alexandria, Diocese of Antioch ug Diocese of Rome. Sige. So giisip ana kasabot man kana, sir, nga giisip sa Katoliko nga unang Santo Papa si San Pedro. So si San Pedro, and aware man ta nga mga pare ang Santo Papa, mismo ikaw, sir, aware man ka nga si San Pedro is Minyo. So how come nga ang unang Santo Papa Minyo din ang sumusunod kung siya man gani ang gitugyanan, ngano ang mga sumusunod lahi naman ang nahitabo na unsa man na, sir? Sa pagtawag ni Kristo kang San Pedro, Minyo na siyang daan. Sa pagtawag niya, before pagikisot ni Kristo, kanang giingon San Mateo kapitulo 19 bersikulo 12 nga naay nagkalain-laing hinungdan nganong dili makaminyo ang tao, ang uban gikapon, ang uban gikapnan ng daan, ug ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa Dios. Og si bisan kinsang makasunod niini pasunda og padawata. San Mateo 19:12. Kana nga panahon minyo ng daan si San Pedro. So buot ipasabot ang implementation, ang pagpadayag, pag-implementar sa gitawag og disiplina sa silibasya sa panahon ni Kristo, sa panahon niya sa iyang pagtukod sa iglesia, dili pa siya gitawag fully implemented. Kay nahimo siyang fully implemented after sa gitawag og 3rd to 4th century na fully implemented siya. Nga naman kay daghan ang gitawag og mga abuso nga nahitabo. So man ang gi-fully implement ang tawag ining ang mga pari, ang tawag ining mahimong obispo kinahanglan gitawag og dili minyo. Sa Western Church, kay sa Eastern Church nagpabilin man na minyo ang ilang pari, pero kung gusto sila mahimong gitawag patriarch, mahimo silang obispo sa usa ka diocese, dapat dili minyo. Next question. So balik ta ni San Pedro, kung atong basahon ang 1 Pedro 5:1, wala man mo ila mismo si San Pedro nga siya ang papa, wala siya mo ila nga siya ang pinaka-head kung siya atong pa istoryahon.
So I believe nga ang Catholic is nagset niya as the first pope, pero kung si San Pedro mo atong paistoryahon sa 1 Pedro 5:1, siya mismo wala mo ila sa iyang kaugalingon nga pinakalabaw nga posisyon diha sa simbahan. Kung atong pagabasihan ang 1 Pedro 5:1, siya may nagsulat ana. Unya, kaduha pa na ako'y mga punto nga isulti lang sa katubitang meeting nila sa buhat 15 13 nag-meeting sila kung unsay ipasunod sa mga hintil, unsay ipasunod nga balaod. Wala man mo, di kung makita nimo sa meeting, walay dili nimo makita ba ang authority na ani San Pedro nga siya gyud ang pinaka-leader. Even si Santiago ang miingon, it is my judgment nga mao ni atong i-send, mao ni atong ipadala nga sulat diha kanila. So wala ang pinaka-judgment kadto kang San Pedro. Mismo si San Pedro ug si Juan gipadala sa mga apostoles ngadto sa mga hintil, gisugo sila bali gipadala sila sa hintil aron mahibaw-an kung unsay mga panghitabo dito sa mabasa na sa buhat gyapon. So kung makita nimo sa history sa first century history sa church, dili nimo makita ang unsa ni ang superiority ni San Pedro. Even gani si San Pablo gibadlong si San Pedro sa sayop niyang buluhaton. So wala ka, dili nimo makita ba nga kung mao ba gyud nay pagtuo sa first apostles nga gitalaga si San Pedro as pinaka-leader nila. So unsa may palihog og tubag, sir? Okay. Pinakauna, remember nga sa gitudlo sa gitawag og mga apostoles, tama katong imong gi-quote nga 1 Peter chapter 5 verse 1 nga iyang Pwede ba basahon na to, sir? Ato lang to nabasa. Diretso na kog tawag ining tubag. 1 Peter chapter 5 verse 1 nga matan-aw na to wa niya giilang iyang kaugalingon nga sa leader. Kay iyang gipakaubos ang iyang kaugalingon. Mabuto ang Santo Papa, isa sa mga titulo sa Santo Papa kanang servo servorum. Buti pasabot siya ng servant of all servants. Nag-refer na sa office ni gitawag ni San Pedro pero wala nagpasabot nga gitawag og dili na siya leader. Number two, kung ato ang tan-awon ang biblical presentation concerning sa pagka-head sa iglesyang gitukod ni Kristo ni San Pedro, ano to ang tan-awon, walay laing apostol. Kagisultian ni Kristo, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatsoever you loose on earth will be loose in heaven. Ang mga apostol na may gisulti si Kristo nga I will whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven, pero wa magitaga anog susi except kang San Pedro. So based sa tradisyon sa gitawag og mga Hudyo, basta tagaan gani ka og susi, Isaiah 22:22. Based sa tradisyon nila, sa language nila, pagtagaan gani kag susi, ang buti pasabot, ikaw mangulo og mamahimong amahan sa tibuok nga gitawag og banay nga gi-establish sa Dios anang gitawag og lugara. So gibuhat pa ni Kristo dito kang San Pedro. Buot ipasabot, makita nato nga lahi ni San Pedro kaysa ubang gitawag og mga apostol. Mao bitaw nga every presentation sa mga ngalan sa mga apostoles always gyud na una ang ngalan ni Pedro. Ngano man tungod kay mao na ang gitawag og iyahang gahumba, iyahang supremasya sa gitawag og tanang gitawag og mga apostol nga naa niya nga wala ang ubang gitawag og mga apostol. Wala man si Juan Kaloy. Okay, so yun. So naa na niya. Tawag anang wala na hindi po yan acquired sa ibang tinatawag na mga apostol. Kaya nga po, kung titingnan po natin ang first century Christians, every now and then, every mga lugar na pupuntahan ni San Pedro na magtatatag ng kanyang tinatawag na diocese, kinukonsider po yan nila na pinaka-main, one of the main branches of tinatawag na parang satellite kung baga ng Kristyanismo. Nga naman, tungkol kay sa panahon, mabato gitawag patriarchate, nga naman kay San Pedro ang gitawag og gatukod. Bisa pa makita nimo San Juan, San Pablo ang niadto nanudlo, pero based sa kayasayan si San Pedro nagtudlo og giila na ngano man kay ang nagtukod is ang ilahang gitawag og pangulo.
So sa biblical and historical language gi-exercise ni San Pedro ang iyahang gitawag og kagahom isip pangulo niining maong gitawag og iglesia. Mo bitaw kun tan-aw nato si San Pablo sa Galacia kapitulo 2 kung ako masayop. Na before sa adto sa Jerusalem nakikita una sa ni San Pedro. So ngano na amo si courtesy call? O kung sa kana sa tuapan ang word is courtesy call na eh. Before ka maghimo sa gitawag og kining misyon sa usa ka lugar, kinahanglan mo adto una ka sa head sa maong gitawag og lugar or head sa maong gitawag og pagtuo. So before siya ni adto sa ubang mga lugar nakikita una sa ni Cephas, ni San Pedro. So, buti pasabot dito diha pa lang sa first century Christians, giilanan nila ang supremasya ni San Pedro. Ikatulong nga tawag anang argumento kanang kingon sa buhat sa mga Apostoles kapitulo 15. Ang presider din na si St. James. Pwede ba nga ihatag sa tawag anang leader ang pag-preside sa usa ka assembly? Yes, same na tradisyon ng simbahang Katolika. Pag magpatawag og tawag anang council na ay i-appoint ang Santo Papa. Kay dili man ta na Santo Papa ang mo-preside. Na i-appoint ang Santo Papa nga maoy gitawag og preside. Maoy mohatag si judgment. Pero dili ihatag ang maong gitawag judgment kung walay kung dili in conformity ba sa una-una ni gitawag og ni sa Santo Papa nga sumusunod ni San Pedro. Mabata ko tan-aw na to ang buhat kapitulo 15, walay laing apostol, duha ra gud diha. Walay laing apostol nga mitingog. Gawa sa presider nga St. James, ang mitingog din na si San Pedro. Ngano man kay naay dako nga function si San Pedro sa maong gitawag og community ana nga gitawag og panahon. So kung mingon mo nga tawag ang dili man wala man mi tawag anang kuan dili lagi nimo makita. Kung imong tan-ahon masabtan nimo na nga si San Pedro naay dako nga function. Ikaapat, ingon mga gibadlong man lagi to. Ngano man kay ang Santo Papa ang head sa simbahan dili man guna sa perfect. Dili siya tawag anang kuan ba? Hindi po siya tinatawag na hindi po siya tinatawag na perfect kumbaga by nature sa kanyang sarili. Kaya nga po kasi hindi po siya perfect, magkakamali po siya. At that time nagkamali po si San Pedro in terms of morality kumbaga. So nagkamali po siya, so kaya nga sinaway po siya. Sinaway po siya ni San Pablo. Tanong, nawala na ba yung tinatawag na yung pagka-supremo po niya sa buong iglesia? Hindi po, nananatili po ito. Kaya nga, kung titingnan po natin, ang tinatawag na kasaysayan, exercise na po, pinaktis po ito from the time of St. Peter. Siya po yung tinatawag na Bishop of Rome. So, pinaktis po yung office po niya from the 1st century AD until now po. So, kaya nga po, tayong mga Katoliko, naniniwala po tayo na ang supremasya ni San Pedro, nananatili po siya na yun, natanggap po ng mga kasantupapahan galing pa po sa kay San Pedro na sinabihan ng Panginoon Kristo na I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatsoever you loose on earth will be loose in heaven. Di pa? Bakit ano ito? Okay. So, mauna ako ang tubag, amigo. Sa katong dito lang ko sa 1 Pedro 5:1, kung basaho na nato, wala mang ang sulti niya alang kaninyo nga mga pangulo, ako sabsama ninyo nga mga pangulo. So sa English pa, to you the elders of the church, I am also your fellow elder. So kung muingon ka nga nagpaubos si murag out of humbleness ni San Pedro, dili man siya matawag, para sa akong interpretation, dili man siya matawag nga out of humbleness kay nakigtupong man gihapon siya. So mura ba og nahitabo kung dili siya tinuod nga fellow elder, wala pud siya nag-ila sa iyang kaugalingon nga siya ang gitugyanan ni Ginoong Hesus sa maong posisyon. Remember nga ang sulat ni tawag na San Pedro sa akong mga isig kapangulo or sa tawag anang sa ubang sa akong mga kaubang mga obispo, kay tinuod man siyang obispo pod. Obispo man gid siya. Mabitaw nga siya ang pinakaunang obispo sa Roma. Nya ang obispo sa Roma mao na ang nanghulo sa tibuok simbahan. Tama na pud iyang gisulti. Nga sa akong kaisig kapangulo kay tinuod man gyud ay even ang Santo Papa sa akong mga isig kapangulo nga naman kay ang mga obispo sa bawat diocese same na niya nga pangulo pero siya lang ang pinakataas kumbaga. Isip po sa katawag ining chief shepherd kumbaga.
So ingon ana ang tawag anang ang interpretation wa nagpasabot nga di na siya labaw. Nya ikaduha, iyabot tong gisulatan sa akong mga isig kapangulo nga naman kay daghan siyang gitawag og mga pangulo nga sama niya pero naa subject sa iyang gitawag og authority kay sa tanang mga apostol siya may gisultian nga I will give you the keys of the kingdom of heaven. Wa gilain. Siya ra gyud. O di po na nimo makita sa ubang mga apostol gisultian Kristo na I will give you the keys of the kingdom of heaven. No, Wala. no, I don't believe nga siya lagi binlan sa I will katong naingon si Ginoong Hesus nga I will give you the keys what you shall bind and what you shall bind or loose under the earth will be binded and loosened up on the heaven. So paraphrasing, mabasa biya na nato sa next chapter nga ang iyang gisultian ang tanang mga apostoles dili lamang kay kang Pedro. Dili lamang kay kang Pedro. Mali. Atong basahon, Brad. Ang 1818 dili lahi ang tawag ng ang buti pasabutan na ang gitawag og power of jurisdiction kung baga kang sa 1818 nga naapod sila tawag ining kagahom same kang San Pedro pero walay laing gitaga ang susi San Pedro ra. Basahan ng 1818 og naabay gisod yan nga I will give you the keys. Sige, tagaid ako. Saan sa to, sir? Sa Mateo? Kanang imong gi-quote manggod nga gitagaan pud ang mga apostol naa na Saint Matthew chapter 18 verse 18. Yes. Wala may tawag anang susi din na gawas kang San Pedro. Nya mabuton nimo nga you are Peter, I will give you singular. Dili na plural. Ang akong buot pasabot, sir, is the same context. Di ba naingon siya, I will give you. Siyempre, ang iyang kaistorya is si San Pedro man at that time. Ang purpose sa key, I will give you the key. Ang purpose adto, what you shall bind and what you shall lose. No, authority. Diri sa kalibutan mo sa buhaton dito sa heaven, heaven. But the same chapter, iyang kaistorya, the apostles, the same context, what you shall bind and what you shall lose will also be happened on heaven. The same context, walay. Ang imong buot pasabot, kay San Pedro lagi kaistorya. Siyempre kay siya may kaistorya at that time. Wrong. Mali ka. Mali ka mo na imong interpretation. Pero sa context sa St. Matthew chapter 16 verse 13, naa ang mga apostol. O nya, imong tan-awon, naghimo sa examination. Tanang bang apostol nakatubag? Para tawag ka ng tagaan sa kistanan, dili. Oh, so isa lang kabuk nakatubag. Ay sir. Ano ingon ka nga? Patubagas ako. So, sige. Diya na to tawag ini makita nga ang profession of faith, especially dito kang San Pedro nga wala sa ubang gitawag og mga apostol in terms of profession. So, mao bitong gitagaan sa pinasahi nga wala sa gitawag og ubang mga apostol. Yes, in context, so tanaon na to, pareho sila gitagaag authority, pero lahi kang San Pedro. Ngano man kay kang San Pedro, gawas gisultian ni Kristo, whatsoever shall bind or shall be bound in heaven, na ay keys nga gihatag. Dili tanang gitagaan, oy. Bisan pagbali-balihon nimo nakasulat sa Biblia. Ikaduha nga tawag anang punto. Ang St. Matthew chapter 18 verse 18, wa na magisgot og keys. Naa sila jurisdiction, naa sila power, naa sila authority, pero dili pareha kang San Pedro nga naa gyud keys gigitagaan. Nga siya gyud ang tawag ang tawgon nga amahan sa tibok banay. Sir, kini mo akong punto. Ingon ka, ibutang nato si Pedro mo gihatagan sa Yahweh. Wala tay problema na og gihatagan si Pedro at that time. Pero unsa may purpose sa Yahweh? Di ba ingon siya, I will give you the keys of heaven. What you shall lose and what you shall bind is, di ba? That is kanang nagsumpay na sa key og sa power nga gihatag ni San Pedro. That is special key and the power. Pero same power gihatag sa Mateo 18 ngadto sa laing mga apostoles. What you shall bind, bas atong basahon sa mga apostoles. Unsay isulti ni Jesus ngadto sa iyang mga disipulo? What you shall bind. St. Matthew chapter 18 verse 8, makabasa ka ba nga naisusi gisgutan? Gawa sa gitawag Again. Tanaw na to ba? Naa ba kay gitawag og mabasa sa St. Matthew chapter 18 verse 18 nga nagisgot og susi si Kristo? Gawa sa whatsoever shall bind shall be bound in heaven? Madungog nga si balik ka palihog. St. Matthew chapter 18 verse 18, naa ba kay mabasa nga nagisgot si Kristo og susi?
ana nga panahon sa St. Matthew chapter 18 verse 18 nga pareho ra man ka iyang context. Atong basahon ko no, sir. Wa dili mo Di ba, kabasa din. Di Ah, paminaw nimo ba? Oh. Oh, sige, ato ang tawag ining basahon sige, sa sige, sige. 18:18. Palihog, palihog. Asa ba to? Ako ang tawag ining Bisaya din nga Biblia. Di lang. Okay, 18 na 18. Nawa mo to ko ang Bisaya diri. Di lang ha. Asa ba to? Okay, mo lagi. Dara. Okay, 18. Tanaw na to ha. Okay. Tanaw na to. No, 18. Okay, 18. Okay, ug busa sultihan kamo ang inyong idili din sa yuta, idili dito sa langit, ug ang itugot din sa yuta, itugot to sa dito sa langit. Nagisgot og susi? Wala siya maghisgot sa susi. O nganong San Pedro nagisgot og susi be? The same purpose niya. Nganong lagi ano ang purpose? Authority. Gitagaan sila tawag ng authority. Unsa tong verse katong gihatag niyang Yahweh? Sa tong verse 16:19. So tatanaw nato ang kalainan. Same nga naa sila gitawag og authority kay ang mga apostol, mga obispo sa moang pagtuo, pareho man sila na mga authorities. Same sa Papa kay puro man sila mga obispo. So ang ako ang tawag anang kuan sa tanang gitawag og mga apostol tagaid ang bisag usa ka apostol gitagang susi. Kay para mapahimo-himo nga pantay sila tanan. Sir, walay lain si Pedro lang, pero on the context of Matthew 16:19, the keys is to what? The purpose of the key is to bind and to loose. What you shall bind, what you shall loose. Ang dili man gud siya ang kuan man gud sir, ang Yahweh dili man gud siya literal nga naay Yahweh nga naipultahan didto. Ang unsa man day Yahweh, opening and lock. Loy. Wala man ko tawag anang niingon nga tawag ana na ay balay. Isaiah chapter 22 verse 22, buti pasabot ang tibuok gitawag og panimalay. Yes sir. Ang tibuok gitawag og banay. Buti pasabot si San Pedro nga nay authority nga same sa ubang mga obispo, ang authority giskutan niya sa tibuok banay di lang kay usa. Sir, yes sir. Ang Yahweh, ang buot pasabot ni Ginoong Hesus sa Yahweh, buot pasabot unsay iyang idili ug unsay iyang itugot sama sa Yahweh nga makaabli ug makasirado. Unsay imong itugot, unsay imong idili. Yes. Mo to'y purpose sir nga tatagan ti kag Yahweh sa meaning. Yes. Kung unsay ayaw i-insist nga naman, ano man gud loyo? Ang pangunahuna man gud sa gitawag og mga Hudyo dili parehas imong unahuna. Remember nga ang tao Isaiah 22:22 basta tagaan gani nagsusi, ang buti pasabot siya gitugyanan sa tibuok panimalay. Mo man ay konsepto sa mga Hudyo, dili konsepto sa mga Pilipino. Konsepto na sa Hudyo, tradisyon na sa mga Hudyo. Pagtagaan gani kag susi, buoti pasabot, ikaw ang mudumala sa tibuok panimalay. Wala man nagihatag sa ubang mga apostol. Wala oy. Sir, kini akong pangutana. So ang susi nga gihatag ni Pedro dili konektado sa iyang pagbind o pag-loose, pag-abli o pagsirado o pagdili o pagtugot sa mga butang nga gusto nilang ipadili o ipatugot? In particular, konektado, pero in terms of general, mas labaw pa. Or maoni atong paminawa kong tubag. Paminawa kong tubag ha. In particular, yes, konektado, pero naapay mas labaw nga meaning. Nga naman, tungod anang word nga susi, nga wala sa 18:18. Sa 18:18, naa sila kagahom to bind and to loose. Pero, sa San Pedro, naay kagahom to bind and to loose. At the same time, naay susi, gigunitan. Buot ipasabot siya for what other purpose, sir? Ha? For what other purpose nga wala sa ubang apostoles, disipulo? Supreme. Ha? Siya ang pinaka-supremo. Siya pinaka-supreme. Nga naman na, balik ko na ko Loy ha. Nga naman sa tradisyon sa mga Hudyo, basta ang tao gani gitagaag susi, siya na ang magdumala sa tibuok banay. Mabato tawagon siyang amahan. Sa pangunahuna sa mga Hudyo, dili pangunahuna sa mga Pilipino ha. Muna sa tanang mga apostoles, siya rin gitagaan. Kasi siya mo dumala sa tibuok banay. So, buti pasabot, siya ang tawag anang kon nga wala sa ubang mga apostol. Muna ba, Loy, tagaan ta kag tawag anang kuan, tagaan ta ka og kanang example ba, murag security guard ba. Ang security guard siya tawag anang nagunit, pareho sila na authority. Pero ang chief authority ang nagunit sa susi.
Why si bisan kinsa magkaabri gawas anang mga chief security, siya pinakalabaw. Ingon ana nga ang konsepto ang but na ko ipasabot nimo. Same sila ng authority, same sila pwedeng makaabli, pwede makagitaw o makasira, pero isa lang yun ang gitugyanan nga mo'y mo dumala sa tibuok kumpanya, sa tibuok gitawag establishment, kana lang yung chief security. Yes, sir. Nindot unta na siya nga interpretation, pero dili man nimo siya mabasa as Peter having the supreme authority over other apostles and other disciples. An example is that for that is yes. Susi, wala sa ubang mga apostol nara ka San Pedro lagi. Ako nag-explain yes, sa mga ato lagi nang ako nag-explain ba? Ako nag-explain sa imo nga sa mga Hudiyo, basta tagaan gani kag tawag anang susi, naa kay otoridad sa tibuok banay, ikaw ang mangulo. Ikaw ang tawag ang responsable ba sa tanan, ana ba, ana. Nya ang mga apostol naapod sila pero lahi gid ka San Pedro kay siya kinang mangulo tanan. Mabataw supremacy ang tawag. Mao lagi sir, mao lagi na atong i-consider sir, pero sa the Old Testament dili nimo mabasa nga naay sa mga authorities si San Pedro sa imong gingon, kay atong mabasa sa buhat gipadala gani si San Pedro kauban ni Juan na nasabutan sa tibuok pundok nila nga ipadala nato si San Pedro og si San Juan ngadto sa mga hintil atong ipasuta kung sakto bang nahitabo. Si Santiago may naghukom kung unsay dapat buhaton sa mga hintil. Si San Pedro may si San Nagaed og text daw Loy kanang giingon nga gisugo sila ni Santiago, gipadala sila unsa nga text na Loy, buhat 15. Yes sir. Gipadala sila ha. Sige. Buhat 15. Buhat 8. Dili ba 4 nga sa 13. 15 man to atong gisgutan ganina, wa man tay gisgut og 8. Katong sa 15 sir, ang 15 sir katong si Santiago ang mihukom para sa tibuok nga council. Dili ba? Kay siya presider dili na siya hukom. Kung tawag ana siya paghukom di na mo San Pedro. Isa di na mauloy. Buhat 8 sir. 8 4 nga to sa 13. Siya tan-awon nato ibe 8. Kung presider si Santiago, dili siya mo imuhukom para sa tanan. Si San Pedro kay siya may pinaka-authority. Presider gyud siya ngano man ihag itong tawag anang ihang tawag anang i-relay dili si Santiago ang mo conclude, si Santiago ang mo conclude. Siya pinakauna ni sulti. Remember, dili si Santiago ang mo conclude kay naatay Santo Papa. Dili dapat si Santiago kay dapat si Santo Papa ang mo conclude. Loy, naanay hukom Loy. Naanay hukom. Ni hukom na San Pedro before pa ni sulti Santiago. Ato nang basahan sa 15 onya, sir. Okay, 4. Asa man sa 4 to 13? 8, 4 nga to sa 13. 8. Okay, buhat 8. Ang dakong gahom. Asa may kuan diri? Filipe. Okay, 13. May Pedro diri la. Si Simon usab mituo. Wa may Pedro diri loy. Buhat 8. 8. 4 to sa 13. Check daw ko loy, na may Pedro diri. Si Felipe may gipadala diri loy. Sige daw, paki-check daw ko. Okay. Nas 14. Ang mga apostoles nga dito sa Jerusalem nakadungog nga mga tuga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios mo sa ilang gipadala si Pedro og si Juan ngadto kanila unya nawa daw supremasya niya. wala ko maingon na wala, pero nasabutan sa tibuok council sa tadbok apostoles nga. Way council diri loy. Kanang sa 8 way council din na ayo na utang-utangi. I mean ang tibuok grupo sa mga apostoles o disipulo. Wrong gihapon. So wala koy makita nga supreme siya kung siya kaya ra man lang ipadala. Loy, mura ba og tawag anang kuan loy ba? Mura ba usa ka corporation ba nga ang presidente gihukman sa gitawag og body nga ang presidente mo ipadala didto. Nahukman sa tibuok Pilipinas ang presidente ipadala didto sa summit.
So abot pasabot dili taas ang presidente sa gitawag og Congress ug ang gitawag og kuan ingon ana loy. Ingon Sir, ana ba? gamito na nato nga logic, sir. Ang tibok Sige. body ba ang tibok body ba ang mo decide or siya mismo nga mo yun ako maoy mo adto kaya ang sulti dire Okay. the apostle in Jerusalem heard that the people had accepted sa 14 so they sent Loy. Loy, wa gyud gisulti din na loy nga tawag anang wala na nahitabo din na nga dili na supremo si San Pedro. Hinunua kanang gitawag panahon na nga ang hukom sa gitawag og mga apostoles gimbutan nila nga si San Pedro mo'y mangulo dito moadto. Oh, subot pasabot ba under na San Pedro dito sa ilaha dili. pares na siya sa sila mission sa gitawag og pag-adto. Dili na pagdina supremasa loy. Dili na pagdina supremasa. pares na sa mo confirm na sa 1 Pedro 5:1 nga nakigpopong sa laing elder, sir. Pareho lagi sila, loy, pareho lagi sila nga naay tawag ining authority as mga nangulo sa mga dioceses. Pero in terms of supremacy, again, nangulo si San Pedro. Unya kana man kung ginakuan gud nimo loy, murabag ebidensya, sir. Wala tayo ebidensya sa New Testament other than your tradition nga siya na supreme. Kana pa lang pag-ingon nga Yahweh usa day na. Supremo na eh. Ang Yahweh lagi, sir, is to bind and to loose. That is equal to all apostles. No. Mali loy. Kay kung tawag anang, kung pareho ra sa tawag anang mga apostoles, kanong siya ra gisultian nga na Yahweh, ang uban wa. Be? Anong siya raman, be? O, nganong sa iya haraman gihatag ang Yahweh? Nganong sa iya raman gisulti Yahweh, wa man sa mga apostol? Pareho man sila na ay gahom sa to bind and to loose. Nganong siya raman gisultian nga na Yahweh, be? Tagaay kog tawag anang factual interpretation anang giingon nga word nga susi. Sige be. And unsa Sir, imong basis? ang sulti sa Matthew 16:19 nga imong giingon, I will give you the keys of keys of heaven. What you shall bind or loose, that is connected with the key. Wala ko supak lagi. Alay, wala ko supak ana lagi. Wala ko supak ana kay isa na sa tawag ana mga meaning niya. Ang question din na kanang word nga keys. Nganong kang San Pedro lang gilitok, wala dito sa mga apostoles. Sige be. Sige, ngani na laman, sir. Tampo lamang, ibutang na to ngayon. Tagaay kog tawag anang kanang ginainis man nimo nga pareho na gina sila. Based sa biblical kanang ato ang tawag anang mabasa. Nya tagaay kog kanang tama nga interpretation. Nganong sa tawag ining si San Pedro ra gitagaan anang keys, wala sa ubang gitawag og mga apostoles. Kaya pareho man sila na ay kagaw. Sir, wala man kumuangkon nga si San Pedro lay gihatagan. Dili ang interpretation nimo ba? Ang interpretation nimo wala man kumuangkon kay pangutana ta ka. Mabot og pangutana ta ka. Tagaay kog tawag anang correct interpretation nganong tanang mga apostol kiniraman si San Pedro ang giinag I will give you the keys. Nga pareho man sila na kagahom sa pagtugot o pagdili. Sige be. Kaya siya man lagi ang kaistorya at that time pero at the second letter at the later chapter at the later chapter, the same context, the same binding and loosing given the authority sa mga apostoles. Loy. Mali ka, Loy. Mali. Imong gidungagan ang nakasulat, Loy. Ingon ka, siyari ka istorya? Sure ka? Nga siyari ka istorya? Yes, sure ko. Yes. Sige. This is size 13. Ikaw ba may ingon nga, you are Peter? Ikaw ba may sulti, ha? Dili. Nga naman, kasi siya ramin itubag anak nga panahon sa tanang mga apostoles. So siya lagi ka istorya. You are Peter. Siya rin itubag. Buti pasabot siya rin na ay labaw. Nga kumbaga. Sa panahon. Kinsay iyang gika-istorya pag ingon niya, you are Peter. Balik ko na to. Ingon ka nga, San Pedro na. So buti pasabot. Mahimo na to ang rason. Okay rin na. Siya rin may naatong panahon lang nga ka-istorya. Mo nang yung you are Peter. Sige. Balik ko na to din. Unya mi adto sa yuta sa duol sa lungsod sa Cesarea Pilipo og didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Kinsa iyang gipangutana? Mga tinunan. Kinsa man iyang mga tinunan mo 12, di ba? So ang kaistorya na di na San Pedro, tama ba? Dili at the time. Sige, padayon. Mo man konteksto dili at the time. Yes. Mo man konteksto. Sige. Mga apostoles. Karon, nangutana siya, kinsa siya? Kinsa nitubag? Tanang mga apostoles. Basa sir. Paliw kog basa sir. Sige. Tanan bang gitawag og mga apostol sa diyan nangutana siya kinsa man ko alang ninyo? Tanan. Kinsa may nakadakal siya og tama? Si San Pedro, sir. San Pedro. Kay San Pedro may nakadakal siya og tama. So mao nang ang reward dili sa tanan.
O yun ka nga siya ra, kasi nagkasulti tama. Dili po, dili. Dili, Eh, may mga... ayaw ko Sir, sa mga sir. sulat, Loy. Balik, Loy, balik. Balik, Loy. Imuhang Again, kinalubag again. ang pulong, Loy, ha? Loy, aniya, Loy, ha? Basahon ako, Loy. Unya, miadto si Jesus sa yuta, dool sa lungsod si Cesarea Filipo, ug dito nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao. So di lang kay San Pedro iyang kistorya. So bungkag Sige, padayon, sir. Sige, padayon, sir. iyang kistorya. Bungkag na to. Okay. Sila Okay. mitubag, natubag ng tanan. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, katuna sa 12. Unsa may inyong ikasulti kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus. Kinsa giingnan dinhi? Si Pedro. Pedro. Siya. Simon anak ni Jonas, bulahan kagayod. Kinsa ginagbulahan? Si Pedro. Dili ta ng mga apostoles, no? Yes, takto. Iyan. Okay. Bulahan kagayod. Mao ang kamatuoran nga wala maabot ta kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kun dili gihatag kanimo sa akong amahan. Kinsa gitagaan, Loy? Si San Pedro. Dili mga apostoles daw daghan tanano. Dili. San Pedro ra. Okay, San Pedro ra. Busa sultihan ko ikaw si Pedro. So, oyon kaloy nga declaration na ni. Kay busa god therefore. Di ba? Oyon nga declaration na ni. Yes. Sige. Okay. Sige, Busa sir. sultihan ko ikaw Pedro, ibabaw nining bato tukon akong iglesia ug bisan gani ang kamatayon dili gyud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo. Kinsa ang gisultian na ni Loy? Si San Pedro. Anong gisultian siya ni Loy? Kay siya may nakatubag. Kay katong kalamang yung itubag asagikan Gikan sa amahan. ikan sa amahan. So Hatagan siya sa Yahweh. imo ang mga Yahweh sige harian sa langit. Ang imong idili sa yuta, idili usab sa langit. Ang imong itugot din sa yuta, itugot sa langit. Unsa gigamit, Loy? Imo o inyong? Imo. Nga ano mo gamit rin inyong be? Special gid to kang San Pedro. Special gid to kang San Pedro. Imo na gani ang gigamit. Imo na gani lagi. Special gid to kang San Pedro ang kinsa sa imong idili. Nagasinabot na ganit nga special to. Nganong sa 18 gihatag man po na nga power ngadto sa ubang apostoles. Wala. Siya kami kay istorya. Loy, wala susi dito, Loy. Dili sa binding and loosing, sa binding and loosing. Loy. Sa authority to bind and loose. Yes. Ngano man kay pareho man sila mga pangulo. Pareho sila mga pangulo pero si San Pedro may pinakalabaw. Pareha sila mga pangulo pero wala ba nilang pangulo. Ano? Pinakalabaw. Sa 1 Pedro 5:1. Gitagaag susi, Loy. Gitagaag susi, Loy. Dili nimo na malubag, gitagaag susi. Nya siya ang nakatubag tanan. Nya ang kanang kahibalo nga iyang nganong gitagaag sa susi kay kanang kahibalo wala lagi kan bisan kinsang tao, wala lagi kan sa ubang mga apostoles. Gikan mismo sa amahan. Reward to niya kumbaga. Diba? So ayun ka nagkaroon nga San Pedro labaw ang mga panahon na. nindot gid siya pang minangon sir pero dili siya makita ni mga ebidensya sa ilang paglakaw diri sa kalibutan sa first century Christians. Imposible na Loy nga mag-act sila sa butang nga sukwahi sa nahitabo nila sa panahon. Dapat may ebidensya na sir nga labaw siya asa man nato makita nga ebidensya sa ilang mga meeting sa ilang no. Declaration na ng Kristo Loy. Declaration na ng Kristo Loy. Si Kristo na mismo ang nag-declare ana. So ang kanang gitawag og mga apostol mo obita kung tan-aw nato ang gitawag og proseso, di ba? Tanang pangalan niya nag-una. Timaan man na nga supremo siya. Pagkahuman pag-abot sa konsilyo bisan si Santiago ni preside pero siya ay unang namulong para desisyonan na ang gitawag tanan. Unya sumpay si Santiago as tawag anang execution sa gisulti ni San Pedro. Mao man ang panahon na. Sir, diba? Sir, nasayod ba ka sa First Vatican Council? Kanus ang First Vatican Council? Kanus man to, sir? 1869, 1870. Kasi problema ato. Yes, that is the same time that they declared that Matthew 16 to verse 19 mauna ang official translation and interpretation of Matthew 16 and 19. So dili nimo mabasa. Wrong Loy. Mali ng information mo Loy.
that was only a definition. Definition, ang buti pasabot, reaffirmation. Nga naman, sumala pa sa tulog sigla sa Katolika, pag mo define gani nagdugma, ang buti pasabot, reaffirmation kay gituuhan na ng daan before pa niabot ng konsilyo. Tanawa tong tawag ani nga, tanawa tong Council of Chalcedon. Unsay may gisulti sa gitawag og kining nangulo, katong presider, katong tulo ka presidente gipadala sa Papa. Peter spoke through Leo. Lagi Sige, sir, sige, sir. Di lang it is na 1870. Yes, sir. Sige, sir. Mali ang imong understanding may tungod sa 1870, mali. Sige, sir. Atong itugot na, sir. Pero si San Pedro kung atong pangutanon sa 1 Peter 5:1, siya gyud mo angkon that the leaders nga iyang gisulatan is his or her is fellow elder. Wala gyud siya mo tuo nga labo sa kasauban. Ato siyang konsultiyon sa 1 Peter 5:1. Tagaan ta example Loy ba kanang giingon sa 5:1 ba para masabtan ni mo Loy. Ako dati ko nga assistant general manager sa PETC. PETC. Nya mingon ko sa akong isig ka mga managers. Dili ako assistant general manager. Niingon na nga ako ang tawag ining amo ang general manager sa akong isig ka manager. Dili na sa general manager. Dili na ang context, sir. Dili na ang context, sir. Mao na context, Loy. Ayaw. Dili na mo ay context, sir. Fellow elder ang iyang tawag. Sir, nakasayod ba ka unsay pinakataas nga position at the time sa church? Obispo. Yes, elder, obispo. So ang iyang tawag sa isig, ang iyang tawag sa isig kata niya is obispo. Elder. Kanang elder, wrong translation na. Tinuod man gyud nga San Pedro obispo. Pero siya ang pinakapangulong obispo kay di man ka mahimong pangulong obispo kundi ka obispo. Asa man na nato mabasa, sir, nga siya mo'y pinakalabaw nga obispo. Matod pa sa ilang mga sulat. Matthew chapter 16 verse 19 gani, kana na gani. Klaro ana Loy. Ayaw na laban-labaran na imong tawag ang ulo. Klaro ana. Pagsulti niya sa akong isig ka gitawag og mga obispo wa nagpasabot nga di na sa head. Mara magitagaan ta example ba nga among general manager ba nang iningon ba nga sa akong isig ka manager. To my fellow managers. Nga naman kay dili man ka mahimo general manager kung dili ka manager. Ana ba? Yes, sir. Yes, sir. Mao lagi na akong giingon nga dili siya evident sa the whole New Testament kay mismo gani kadto ganing sa meeting dili si San Pedro ang mo-conclude or mo-hukom. It is Santiago. Dili pod si San Pedro ang nagbot kinsa ipadala. Ang tibok ng apostoles mo nagpadala niya og ni San Juan. Mali, 1 Peter 5:1 niingon siya sa akong nga isig ka pangulo or my fellow elders. Loy, mali ka Loy. Naa si Sir Mark Fernandez, senador manong moingon si Subiri nga sa akong isig ka senador, dili sa Senate President. Ano ba? Tawag alang tama lang nga panguna-una Loy ba? Ani Loy. Diri sa buhat kapitulo 15 ang pinakaunang nitingog para mahusay ang tanan si San Pedro. Sa 15. Si San Pedro. Diba? Siya yung pinakaunang nitingog. Nganong siya minitingog Loy sa tanang mga apostoloy? Unsa man ginaan niya Loy? Anong sa tanang mga apostol kina existido man tanang mga apostol adto? Gawa sa presider kay presider siya mo ginay puting pinakauna hangtod pinakakatapusan. Kasi may presider karon. Si San Pedro minitingog after sa gitawag discussion. Nganong si San Pedro minitingog? Unsay rason? Wala ko masayod sa ilang meeting. Ay, dili gina-insist nimo ka na sayod kay kabalo ka imong gina-interpreta. Sila man tanan nag-istorya. Sila man tanan nang istorya si San Pablo ng istorya. After sa gitawag og discussion man to. Discussion. After discussion kasi pinakauna ni tingog. Dili ko ka sure kung kinsa yung naming tingog. Si San Pedro ang pinakauna ni tingog para pag-usay ingon siya kabalo mo nga gipadala pug ko para sa mga hintil. Mo niya gisulti ni San Pedro. So kanong siya minisulti sa mga apostol kanong siya minisulti? Nganong siya may gipaminaw? Unsa maging function niya at the time? Wala ko masayod. So dili nimo ma-insist kanang imong interpretation nga dili labaw sa San Pedro sa paggamit sa buhat 15. Dili mo na ma-insist ngano man kay klaro na sa gitawag og tanang mga apostoles ang nitiw din na San Pedro. Kay kana nga panahon si Saint Jusmo tiyog yun na ngano man tungod kay siya may kung sa kuan pa ba mo dawat sa gitawag og kinsa man ang may final say kung silang tanan ng gilalis kinsa may final say.
Di ba San ang Pedro. pinaka-leader? San Pedro. Dili man si San Pedro ang may final say, si Dili, oy. Santiago man. It is my judgment. Mali. Presider si Santiago diha. Normal lang na sa presider nga siya mo una og katapusang musulti kasi mini-preside. Sir, it is the judgment, final judgment. Sa tanan nilang knowledge, kung basahon na to, buhat 15 atong basahon. Final judgment, final conclusion sige. Basa na to ha, may pipila ka tao, yun, busa, gipagikan sila sa iglesia, yun. Apan may mga magtotoo nga sakop sa pundok sa mga Pariseyo, ang mga apostoles ug ang mga dagko nagtigom ang pag-usay. Human sa taas nga lantugi. After the discussion. Yes. Si Pedro. Mitindog si Pedro og miingon, unsa mo ginaak nga San Pedro? Anong paminawon siya be? Sige, ipadayon sa sir. Sa imong interpretation before nako basahon, nganong unsa maginaan ni San Pedro nganong tawag ining kanang paminawon man siya? Sa tanang gitawag og mga apostol. Sige daw. Wala ako masayod, sir. Dili. So, buti pasabot, dili ka maka-argue sa kuha. Nga tawag anang dili na San Pedro. Sige, mitindog lagi siya kay naglalis naman tanan. Sige. Siya naglalis tanan. Remember council ni. Kung sa lagi tawag ining kuan ba na ay gitawag og grupo lagi sa mga Loy, dili ni sa Mateo 8:14 naghisgot sila nga antibok apostoles nigpadala ni kon di ka mo to nga council. Ayaw sa ko kadto dito sa utso. Diri sa ko sa sige. Kanang imuha pag-deny ba? Sige, padayon sir. San Pedro, di ba? Unsay naak ng San Pedro nganong sa tanang gitawag og mga apostoles siya ray gitawag og nitindog. Na may right tanan mo tindog. That time siya lang ang may tindog. Sige, sir. Nganong siya lang nitindog? O nganong siya gitawag og gipaminaw? Unsay rason? Dili man siya may final gipaminawan, sir. Naa pa may ning sulod niya. Na final judgment, that is from di po ka kaingon nga presider si Santiago ana. Dili po ka kaingon nga si una. Dili ka kabasa nga presider siya. Dili loy. Ay ayaw tawagan di kabasa kay atuan gitiglom karon. Ay blikay og ni oy na kaganina nga ang Santiago din na presider siya at the time. Ni oyo na ka, mo ipsot na pug ka. Dili ta ba? Sa tanang gitawag og mga apostoles, unsay function ni San Pedro nganong siya ray nitindog og gipaminaw? Wala lagi special para nako sa mabasa nato sa diha sa kapitulo. Wala special nga nitindog siya. Nana siya day. Ayaw isulot imong nahuna sa Biblia. Ang ato ang ipagawas dinhi unsay kahulugan anang naa sa Biblia. Kay imo ang interpretation, imuha man na. Tagai kung tama nga interpretation nganong sa tanang gitawag og mga apostol. Lagi wala man ka. Tagai ko og tawag ining dako nga rason unsay function ni San Pedro at the time nganong siya ray gitawag og nitindog og nisulti og namulong. Og ingon pa niya ako, dili kami, ha? Ingon dinhi Sir, dili man ko kinahanglan mo Humas pas man tugi nitindog si Pedro og miingon, mga igsuon, kamo nahibalo nga kaniadto gipili ako. Wa gyud imong gipili kita. Nganong ako man unsa may naa niya? Nganong kinahanglan mo sa tan-awon sa gitawag og mga apostol anang panahon? Sige daw. Sir, wala lagi ko dapat i-explain kung mitindog siya kay wala na special para nako bisan pag motindog siya kung kinsa nga apostoles ang motindog. Lay, wala lagi ko itawag napay ni sunod niya. Mo'y gipaminawan sa tanan. Man mitindog nga apostoles lain po nga mo'y gipaminawan sa tanan. Loy, diri sa taloy sa tawag ining verse 6 loy. Unya natak ng Santiago kay ako, sabi ng argumento nga presider siya, normal lagi na kasi katapusang musulti. Kay presider man siya, siya may mo adjourn, kumbaga. Siya may mo conclude sa meeting, kumbaga. Diri ta ba? Kining giingon sa gitawag og 15 sa isba. Ang gigamit niya nga term gipili ako. Wala siya maingon nga gipili kita. Kanang word nga kita, pwede siya nga tawag ining kan tama imong una. Pero ingon siya nga gipili ako unsa maginaan niya nga kinahanglan mosunod ang gitawag og mga apostol anang panahon. Ayon na imong interpretation ha, kanang tamang interpretation subay sa nakasulat. Kung mobarog motindog si San Pedro, mubarog si San Pedro og mamulong atong mga pulonga, wala toy kalainan sa ipamulong ni San Pablo og mubarog si San Pablo.
So bantog la kay Ni Loy, mingbarog, council ni may Loy, Loy, authority council na ni sa Loy. talaan. Loy, excuse me, Loy, council ni ba? Loy, excuse me, Loy. So, Loy, so council dili ni. pwede mo barog ang tanan, siya lang ang pwede mo barog. Loy, wala ko mingon nga di pwede mo barog tanan, pero ang pangutana nganong ang gigamit din niya, nag-theologize ta karon. Nganong ang gigamit niya gipili ako, nganong wa man sa niingon nga gipili kita. Unsa man ginaan niya nga kinahanglan tan-awon siya, tan-awon sa gitawag og mga apostol ana nga panahon nga mo'y sundo nila be. Sige be. Ako man ang gigamit dili man kita. Unsa may naan niya? Wa siya kalainan, sir. Wa siya kalainan bisan pag si San Pablo. Lagi ba dili ba imuha lagi nag-ingon lagi way kalainan tagay yung tamang interpretation og unsa nga interpretation ang imong gigamit. Sige be. Si San Pedro may kasulti sad kay gipadala man lagi pod siya sa mga hintil. So iyang isulti ang iyang part nga paminaw sa muna ko kay gipadala sad ko sa mga hintil mao ni ang mga panghitabo dito naghimo sa nahitabo sa ang mga milagro nga nahitabo nato didto kanila. Imuha ng pulong, Loy. Isulti. Loy. Imuha ng pulong, Loy. Ayaw na ibutang na sa Biblia, Loy, ha? Nga naman kay human sa dakong lantugi, nakaistorya na ang tanan. Human good sa dakong lantugi. Oh. So, ang tanan ni istorya. So, ang buti pasabot, pagsunod ni San Pedro, nihimo sa konklusyon kung baga. Karon, ingon siya, oh, mitindog si Pedro og miingon mga igsuon kamo nahibalo nga kaniadto gipili ako sa Dios. Na may mga apostoles dinhi. Nakauban ko ganong ang gigamit niya gipili ako unsa maginaan niya ana nga panahon nganong kinahanglan iyang ihatag example ang iyang kagalingon gawa sa ubang mga apostol. Sir, sa kapitulo 8 lagi siya gipadala sa tibuok mga apostoles ngadto sa mga hintil mo nang nasa gipili siya. After ta pagtindog ni San Pedro, misulti usab si Pablo ug si Barnabas. Wrong nasayon ba ko wrong analogy na Loy. Kanang sa tawag ining verse 8 Loy wa pay gitawag og council unya ang gipadala din na daw kuno imo suma pa nimo si imong understanding duha din na si tawag ining San Pedro ug si San Juan. Nganong dinhi nganong sa gipadala ako wala mi gipadala mi. Kung pareho pa sila pantay pa sila sa gipadala mi. Nya pagkahuman tawag anang gipadala ta. Ang dapat gamiton din pero nganong yung masang gipadala ako. Nya ang Dios pag yung nagpadala dili ang tawag ng mga apostol. Bantay ha? Oh? Ha? Kamo nahibalo ang kaniadto gipadala ako sa Dios. Dili mga apostol ang gigamit. Sir, unsa man ginaa kang San Pedro, Loy, paminawas ako Loy. Unsa man ginaa kang San Pedro nganong kinahanglan magyud sa paminawon og kini mga pulong nga importante magyud kaini. Gipadala siya sa Dios. Unsa magigahom niya anang panahon na. Sir, si San Pedro lagi pinadala sa Dios. Wala nay kalainan sa ubang apostoles nga pinadala usab sa Dios. Karon kung nasabutan sa kapitulo 8 nga ipadala si San Pedro ug si Juan ngadto sa mga hintil sama sa sabot-sabot nilang mga apostoles, dili ba gud ito tingog pod sa Dios? Karon miisulti si San Pedro nga ipadala siya. Focus na sa council Loy ba? Sa council kini nagsettle sa problema Loy. Nagsettle nagproblema ba? Buti pasabot authority for authority ni. Kini nga panahon kinaa salay isettle nga problema. Okay. Sa kanang mga apostol, ang gigamit ni Kristo ni sa San Pedro, gipadala ako sa Dios. Pagkahuman, siya gitawag og mitindog. Wala siya mo gamit og gipadala ta. Wala siya mo gamit gipadalami. Gipadalami. Wa siya mo gamit ana ayon gipadala ako. Unsa bagyunaan niya nga kinahanglan sang paminawon ana sa mga apostol nga kanang iyahang pagpadala. Unsa man ang kalahian sa iyang pagpadala o sa pagpadala sa ubang mga apostol. Sir, ako nang balik-balik kon gusto man gud ka may pagawas nga espesyal ng gitawag na gipadala ako mismo si San Pablo. Sulti sa iyang kagalingon nga gipadala ako ngadto sa mga hintil. Pero wala sa council oy. Wala sa council oy. So, may kalainan ang statement sa council o sa letter? Wrong. Mali. Dili parihang ilang statement pag naa sa council o pag naa sa individual lang. Sir, di ta mo forward sir sa last statement ni Santiago sir. Kung kinsa ang may final say, final judgment sa ilang husay.
dili. Normal lang yun na nga mohatag og tawag ining pulong ang presider ngano man kay siya may ni preside. Siya ni After preside ni ano San nga Pedro panahon, Loy. misulti sir, misulti sa si Pablo o si Barnabas. Presider So, gani, Loy. Presider, Loy. Loy, presider ba? Kasabot ba ka si presider, Loy? Presider ba? Presider. Mura ba og tawag anang tagaan ta example para masabtan ko nimo, Loy, kanang gitawag og corporate meeting. Naa ang tawag ining tag-iya, naa pud ang tawag ining presider. After sa musulti ang tag-iya, kinsay mo tapos, kinsay mo konklusyon? Ang tag-iya? Dili, Loy. Ang mo-conclude, Loy, ang katong tawag ining presider nga gitagaag authority ni tag-iya nga mo preside. Ingon ana, Loy ba? May but pasabot na ko, Loy. So balik ko na ko, Loy. Unsay naa, Loy, unsay naa kang San Pedro. Ngayon sa tag gipadala ko, wa man sa moingon nga gipadala ta. Sige, Loy, tagaay kog tawag anang kuan, Loy. Tamang interpretation, Loy. Ayaw nang imuhang interpretation, Loy. Kaya kung imuha na, imuha man na. Wa ko'y labot na. Dirit na sa pagpagawa sa meaning sa nakasulat sa Biblia. Si San Pedro miangkon nga siya gipadala. Si San Pablo ug ubang mga apostoles miangkon nga sad nga sila gipadala. So unsa may naka-special ana sir? Unsa may naka-special ana nga statement sir? Kana lang gyud akong pangutana. Nganong gusto man ka nga ato nang i-interpret nga naa gyud nila ing kahulugan? Ngano man sa council man gud ni Loy. Sa council ba council? Sir, sa buhat otso council sa do sir, the whole apostles and the whole apostles agreed to send. Loy. So what so sila nag-meeting? Na council diha? Kana sa otso council na? Council ba na? Meeting ba na sa apostoles ta? Sa tibuok? Yes sir, yes. Sure ka? Basahon na sa leaders sa council, leaders sa church sir. Kini Loy, council na sa tibuok simbahan, Loy. Kini sa 15, ha? Ang tigom dito sa Jerusalem, tibuok ni tanan. Dili ni kay simpleng tawag anang tigom-tigom lang, Loy. Dili, Loy. Mali, Loy. Sir, mali. Ning agree ko ganina, ni-agree mo ko ganina nga presider si Santiago. Asa na mabasa sir nga presider si Santiago sir sa 15? Makita man nimo sa tawag anang dagan sa ilahang kanang communication, Loy. Kami man gud, Loy, buwan na mo pagsabot ni Baloy, Loy. Usaban na mo pagsabot na. Unya, based pod sa kasaysayan, Loy, presider gyud na si Santiago diha. Sa inyong tradition, sir. Loy. No. Sa inyong history, sir. Dili. Nada mo history, be tagay ako history niya, be. Sige, be. Sa inyo laging history. Mo lagi na istorya. Amo dili man kamo tuo sa amo. O sige, tagay ko nig inyong history. Kinsay ang Biblia, sir. Sir, dagang salamat, sir. Bisig kapay mo tawag, sir. Sir. Sige, sir. Salamat, sir. Ipit ka mo sibat ka ba? Ay di lisod mo gud na ganang tawag na mag-interpret ka nya pagkahuman. Mo ni lisod ang Biblia lang, Loy. Kini jud ka kakuha. Manang kamo dili mo sulay skriptura. Okay. Never gud nagtudlo si Kristo nga sulay skriptura. Never. Bit asa mabasa sa Biblia be? Ano si Kristo sulay skriptura be? Tuhan. Unsang sitas na? Next topic na, sir. Sige, sir. Next time na, sir. Salamat, sir. Time. Sige. Salamat. Ay, nalang. Ay, tawag ini bisag unsaon gid in taon. Bisa pagkapila nimo na bali-balihon lo kaklaro ana o. Dili pwede mosupak ang tawag ining mga apostol didto sa declaration ni Kristo. Unsay declaration ni Kristo mao toy tawag anang sunod bitaw sa arrangement sa gitawag og pagsulat sa mga apostoles o mga disipulos. Number 1 always San Pedro. Kung imo tan-awon sa edad mas magulang si Bartolome kay San Pedro. Pero nganong say una? Mo bitaw ang simbahang Katolika nag-ingon kini nagtimailahan o nagpadayag ni sa iyang supremasya. Buti pasabot siya pinakagitawag og labaw. Mabitag tagan og example. San Pedro before siya nihimo og tawag ining iyahang kuan, iyahang tawag ining misyon na si kortisikol kang kuan kang San Pedro. O pagkahuman o daghang mga istasyon diri. Nya diri sa tawag ining buhat sa mga apostoles. 15. Giingon niya dito sa buhat kapitulo 8. Dili man to pag-deny nga tawag ining wala dili sa supreme. Ngano man kay siyempre naagi tawag mo sa kuan pa ba kanang body of tawag ining bishops ba included din na ang popes ang papa included gano man kay ang papa obispo man na sa Roma ang papa nya pag-abot sa tawag ining chapter 15 presider din na bisag asa ka mo basa sa history niya yung pag niya nga tawagan ng inyong history yatira na adin mo kagulang history bitaga edo ko ninyo di pud magkahatag
Di ba? So diha pa lang diferensyado na eh. Diferensyado na. So dinhi makita nato mitindog si Pedro og mingon mga igsuon kamo mga igsuon kamo nahibalo nga kaniadto gipili ako sa Dios gikan kaninyo aron magwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudyo. Nganong gi-emphasize man ni San Pedro nga gipili ako sa Dios. Nganong masamingon nga gipili ta? Gipili mi. Ngano man kay iyang gi-invoke dinhi ang iyang pagkasahi sa ubang gitawag og mga apostol. Iyang gi-invoke dinhi. O niya pagkaman dinhi og ang Dios ang gipagkasay kasing-kasing sa mga tao yun. Naghatag na siya og tawag ining kwan. Mo na after nisulti si San Pedro ang presider na ang nipadayon og di-conclude kumbaga. Ni-conclude kumbaga kung unsay una-una sa tibuok apostol nga gipanguluhan ni ining maong gitawag og Pedro. Ana ang sitwasyon eh. So, mo na nga, ganina, nagsige ko paminaw ang iyang unahon na isulod niya dito sa Biblia, dili, ayaw. Ayaw na ato ang gipagawas kung unsay tawag ining kuan, unsay meaning anang nakasulat sa gitawag og buhat tawag ining nga 15. Yan mo sa asa mabasa ato na ginigitiglom gani no. So kung ato ang tawag ining gitiglom ning maong gitawag mga butanga, so wa na ta magsalig karon sa mabasa lang. Ay nalang. Okay, sibat. Lesod lagi tawag ining masundan ba no? Okay, so 1 hour and 30 minutes as sobra na gani di iPod. Sige, sa wala pa nakapag-follow sa mga page na to, i-follow ninyo nga to mga page, especially kini nga page, i-follow ninyo mga igsuon, kini nga page pati pa nawala man ni. Nganong naa man ni tawag ining kuan dili lang ha. Okay, kini nga tawag ini nga page, RJ Roland sa Second TV argumento page na to o kini nga page Kuya Apologist TV page. Ayaw mo kalimot sa pag-like, share, follow ni ini mga page. Pwede sa mag-send din na og Facebook stars. Ug usab sa to ang mga channel sa wala pa nagkapag-subscribe, subscribe ninyo nga tong mga channels Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sanado Second TV ug usab sa atong Kuya Apologist TV and pwede sa makasend na o super sticker, super chat, and super thanks. And yun, sa mga Katoliko ang gustong mutabang sa atong program, pwede nyo ipadala yung tabang, pinagusto mga account numbers, kailangan ko yung mga screens yun, kanang nagdagan, niya pagkaman pwede sa mo mag-send sa tuwag message kung bayar limitan sa inyong pagpadala. Daghang salamat kay until now, nanginahanglan kayo kami sa inyong gitawag kong suporta. Kay daghan pa kayo dapat i-comply ba, di na mo ma-comply. Kay tungod sa kakulangan sa ato ang tawag ining paludan. Daghang salamat in advance. Sir Ricardo na milit yes sir ng gabi ini mo. Thank you sir sa always yung tabang sa inyong tawa sa ito ang programa. Daghan kayong salamat. Okay, so din na kumabasa tanan ang inyong kuan, ang inyong tawag ining mga comments kay ayun, daghan nagyug ka in town. So pasensya nagyug kaayo. Okay, so ganina nihatag tag example. Katong among general manager sa akong isig ka manager. Nya di na sa general manager kini ko sa isig ka manager to my fellow managers. si tawag ining kuan si ang Senate President to my fellow senators. Ana ba? Di na siya Senate President. Ana ba mahitabo? Ingon ana nga to ang tawag ining argumento. Okay, kaya to ning gisugdan nga to ang unya na lang Mr. Uyang Gurin na bapaen na manggudpug ko. Lahi manggug ka. Okay, so ato ang gisugdan ng programa sa pag-ampo at tapuson pinagi sa pag-ampo. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary conceived without sin, pray for us who have recourse to thee and for all the tuberculosis, special the Masons, and all those recommended to thee. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. So, unya na ito pa mga alas 10:30. Kay panihapon na pod. Okay, sa ngalan si Bugber, sa TV Apulia Punto Argumento, ipanguluhan ng ipangunahan sila Catholic, Apologist International, sa mga kabalan sa LCA, basta ng mga Katoliko nagsubaybay, nagtabang, o nagasuporta ni ining mga programa, kinin yung ubos, nga lagad ng isus pagtong Katoliko Sir RJ Seno, temporary mga minute kanyo, ugunya, kita na po ito niya, alas 10:30, sa sayong kagabi. Kumingon, Ecclesiam Servire, et Fidem Catholicam Defenderi. Maayong gabi. Ave Maria, Viva Cristo Rey.